Pipila sa mga kamera nga naka-set up sa kasapaan sa Mandawi dili pa operational karon o gikanahanglan pang ipaayo. Epekto gihapon kini sa bagyong Odette ni atong Disyembre. Ani ang report ni Nico Sereno. Gihabulan sa bagang dag-om ang dakong bahin sa Mandawi City karong adlaw. Pipila ka adlaw nang ingon ini, usahay mo bundak sa banguan, epekto sa low pressure area. Mao nga ang taga Mandawi CDRRMO padayon nga nakamonitor sa sitwasyon sa dapit, labi na sa mga danger zones. So far wala, pero mo lagi na nga pag-andam lang ta kay na magong uwan o ang baha mo kalit ra nagsakay. Sa mga komunidad sa kasapaan, matud ni Ibanez mangunay pag-roving ang ilang mga personnel. Kini tungod kay karon wala pa naayo ang kadaghanan sa ilang River Eye system. Sa tulo ka mga cameras o early warning system nga gimontar sa kasapaan, tulo pa ang operational, ang uban wa pa gyud maayo human sa bagyong Odette. Sama dinhi sa boundary sa Mabolo ug Subang Dako, Mandawi. Ang camera nga nakatutok sa Mahiga Creek wala pa ma-repair. We do usually same sa tong before nga wala pa tay early warning system is kanang roving, rekorida, katong mga namumulupyo sa dapin sa pa, naugon gid sa tong personnel. Gikatakda na hinuon ang pag-ayom-ayom sa mga camera uban ang pipila ka traffic light systems. Dunganon lang kini kay pupareho man og contractor og supplier. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.